Rolly Burha de Coco. Okay. Nala, kuha na ako. Thank you. Kaya na siya. May dungag. Dati yung kwarta ito. Sige. Baga. Thank you. Yo, what's up? This is Big Skatan. Good morning sa tanan mga OFW, mga Bisaya, mga followers ako. Happy Valentine's kinyong tanan ha. Kini kalit-kalit rin na siya nga vlog. Kuha na script ni kuha na ihatag nila ko sa asawa. Pusaw ay pagduwa-duwa kay Valentine's di ron kuyaw kayo. Masuktan ta o ka na mag-vlog at itong asawa. Makultahan ta kuha tayo gift. So mara siya February 14 karon sayo guys kabuntagon. So ako na ihatag sa asawa. Wala siya kay bawas ako ang ihatag karon. Kini siya tinuod yun na reaction ron. So mga pare kuita. Ano? Valentine. Salamat na yan! Ako pa man mo ang gift ay? Salamat kayo! Ito. Amazing lang pa mo. Kanilot nila. Salamat yan eh! Sana all kayo ba? To my wife! You are the most beautiful and amazing woman, and I am proud to be loved by you. Happy Valentine's, my lovely wife. From Big Bisita. Love. Sana. Hello, Carl. Thank you, love. Yan na sa makulot. Wala, yan ka na rin. Ha? Gawin din ako sa kanang Rolly Burha de Coco na buwan. De Coco. Daog di mo? Dili, kanang ko ano eh. Order ako niya, parang dyan na mo. Sa? Rolly Burha. Kay Rolly Burha. Salamat Coco. eh. Gawag ka. Sige, deliver na din sa walay puwan. Nindot kayo yung design niya. So, Salamat! Salamat sa taon! ayun yun ang Valentine's run. Yes! Tuktog ka naman! So, mo ito mga pare. Happy Valentine's sa tanan ha. Sa kalantaw, karon mga followers na mo, mga Bisaya, sa kalibutan. Happy Valentine's. Happy Valentine's Day! So, salamat yun. Salamat din yung mga